Sugot Ginoo Lord nga dili mi muli nga Lord nga mausab gyud Ginoo. Mausab Ginoo si mong pulong Ginoo, and I believe Lord nga ang imong pulong Ginoo Lord will penetrate in our hearts Ginoo. It will make Lord nga mahimong mausab ang among kinabuhi Ginoo. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus sa tanan ningon og amen. Come on, just share sa og smile si mong tapad karong buntaga. No, siguro sige na magtapad na niya or first nimo nagtapad niya. Smiley siya na siya. Come on. Sige, smiley na, no? Now this morning, I want you to open your Bible. Kung na kay Bible, abri ang imong Biblia, mag-treasure hunt ta, may iksawan, amen? This treasure hunt, abri ang pulong sa Ginoo sa Daniel, sa Old Testament. Daniel chapter 6, verse 19 to 23. Okay. Daniel chapter 6, Daniel kapitulo 6, versikulo 19 ngadto sa 23. Akong basahon sa English. At the dawn, the king got up and hurried to the pit. When he got there, he called out anxiously, Daniel, servant of the living God, was the God you served loyally able to save you from the lions? 21, verse 21, Daniel answered, May your majesty live forever. God sent his angel to shut the mouths of the lions so that they would not hurt me. He did this because he knew that I was innocent and because I have not wronged you, your majesty. Sabi saya, sa pagkabanag-banag, midali ang hari at pag-adto sa langob sa mga leon. Sa pagkaduol na niya, bisingkit siya sa tingog nga masubanon. Daniel, alagad sa buwing Diyos, nakuluwas ba kanimo ang Diyos nga imong yalagaran sa tanang higayon? 21, mitubag si Daniel, kamahalan, hatagan ko untag taas ka kinabuhi. Ang akong Diyos nagpadala og anghel aron pagtakom sa baba sa mga leon. Busa wala ako nila tukba kay wala man ako'y daotang nahimo sa iyang atubangan og kanimo usab. Atong pabakan ng Ginoo sa iyang pulong. Now this morning, how many of you ganahan og iro taas ang kamot? Kanang ganahan og iro, kanang naay ganahan og iro, nagi kanang makita bitag iro kanang cute kay siya ay. Kisa inana nga tawo, kanang makita siya iro kanang hindi kay siya ay. Taas kamot. Kanang dog lover ka. Ako, I love dogs but dili ko dog lover noon pod. Now, kung dog lover ka, kung naa kay cable nga TV, kaila ka ni Cesar Millan. Kasi kaila ni Cesar Millan. Si Cesar Millan siya ang gitawag nga the dog whisperer. So, si Cesar Millan, actually gi-interview niya siya sa TBN, sa channel sa Born Again nga channel. Si Cesar Millan is ang gift nga gihatag sa Ginoo sa iya is kaya kaayo niya paamuhon ang usa ka iro gawas sa irong buang. Bisan unsa nga iro mga igsoon, mabuldog man na, mapitbull man na, kung naa kay problema sa imong iro, muduol kang Brother Cesar Millan kay naa say gift nga matame niya ang bisan unsa nga iro. Now karong buntaga, dili gusto ang Ginoo nga mahimo kang matame lang ang iro. This morning my title of my message is this. In English, The Lion Whisperer. The Lion Whisperer. So if you say Lion Whisperer, actually na yung mga tao, napoy mga tao nga, I forgot the name lang, na nagi siya sa katao nga, kapuyo siya sa Africa nga, ang iyang trabaho is, makigdulog siya sa mga lion, ang lion iyang kanon, ang lion iyang pakanon, ang lion iyang halukan, ang lion iyang harang dulaan. Ay sinamulan to, kung niya mixor, kanang mahadlok ko ba, mangilingig ko kay grabe ang iyang kinabuhi, bitaw ka na, delikado kayo. Now, karong buntaga, biblical mga igsoon, naaputay Lion Whisperer, mao si Daniel. Daniel Padilla, kundi si Daniel nga walay apelyido, nga mao nga lagad sa Ginoo. Karon, let's talk about Daniel, the Lion Whisperer. Who wants to be a Lion Whisperer? Kasi gusto nga ang mga leon sa iyang kinabuhi, mutakom ang mga baba. If I say leon sa problema, leon sa mga due date, leon sa tuition fee, leon sa mga balatian. Kasi gusto nga kanang mga baba nila matakom, pinagisagahom sa kinutasan kamot. Now, wala ka na sa iyo if you are in the right place at the right time this morning. Because if you are in God's house, you are always in the right place at the right time. Now, it's very biblical kay Megson. Kata kong ibasa ganina, mato siya. But before ta nga tuluan sa Ginoo karon how to be a lion whisperer, sa Bisaya lang is pagtakom sa baba sa mga leon. Pagtakom, saan takom? Takom daw. Okay, say kanang
takom, kanang close ang mouth. So muna karon. Now, before ko mo mutakil, Mike Son, how to become a lion whisperer, let's see first ang history ni Brother Daniel. Unsa ni siya? Amen, amen? Karon ako lang ikuha, gusto kong maminaw ang tanan. Ay, mga nas taas, amen? Amen? Ayos mo tayo yan, mga chong. Rock and roll to the Lord, amen? Amen, amen. Okay. Israel was captured and was under by the Babylonians by King Nebuchadnezzar. Sa unang panahon, ang mga Israelita, ang mga Israelites, ang mga Hudiyo, gitugutan sa Ginoo nga sila mahimong masakop sa mga pagano. Kaning gitawag nga mga Babylonians. Or, imo na i-translate karon, Babylon is, I think, Iran or Iraq. Muna siya karon. So, gitugutan sa Ginoo nga ang mga katawhan sa Dios mahimong masakop sa mga Babylonians, ni King Nebuchadnezzar. O mo na nitabo, may igsoon. The Lord let Israel be captured. Ingon sa chapter 1, verse 2. O mo na nitabo, ang hari nga si King Nebuchadnezzar, nangita siya mga batanon nga mga lalaki nga iyang gamiton aron mo serve sa iyang gingharian. Gikan sa Israel. Nakuha ko niyo, may igsoon? Gikan sa Israel, ha? Nga himuon niyang i-train niya nga mahimo niyang servant. So, imong masabtan nga, nangita siya Israelites, mga Hudiyo, mga anak sa Dios nga iyang gamiton. Nga gamiton niya, iyang imo niyang servant sa iyang palasyo. O kung imong istadihan, Mike Soon, kung imong basahon ang pulong sa Ginoo, lahi ni sila kultura. Kay kaning kultura nilang Daniel, ang gisimba ni ang tinuod nga Dios. Mao ang Dios nimo, Dios nako. Pero ang kaning Dios nga gisimba nilang Nebuchadnezzar, dili mao ang tinuod nga Dios. So, mao ni siya. O usa sa mga napili niini mao si Daniel. Amen? Si Daniel, napili siya sa hari. No? As for this young man, God gave them knowledge, understanding in all visions and dreams. Sa verse 17 sa Daniel, sa chapter 1. Chapter 6, verse 17. Chapter 1, verse 17 sa Daniel. Kitagaan sa Ginoo og gasa si Daniel na may igsoon aron magamit niya sa umanaabot nga panghitabo sa iyang kinabuhi. O ang gasa nga gihatag sa Ginoo sa iya is mao ni. Si Daniel naa siya gasa sa grabe ang iyang kabright, grabe ang iyang kahibalo o kaya niya i-interpret, kaya niya butangan og kahulugan ang unsang nga damgo nga mahitabo sa kinabuhi sa katawo. Og mo na gasa sa Ginoo sa iya. Ngani? O usa ni adlaw niya no? God has a great plan and purpose for Daniel. I believe sa nagibasa nako ang pulong sa Ginoo. Ako kung nakikita nga ihanay gid sa Ginoo maigsoon nga kay naaday gusto, naaday plano ang Ginoo bisan nga nahimong slave, nahimong captured kanang silang Daniel gikan sa mga pagano, sa mga Babylonians, but still wala na usab ang plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mo nang gitagaan sa gasa sa Ginoo kay naay plano diay ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Maigsoon, walay tawo nga walay gasa, walay tawo nga pugo, ang tanan gihatagan sa Ginoo gasa. Ang pangutana lang yun is kanang gasa nga naani mo karon gamiton na nimo aron sa paghimaya sa gingarian sa Ginoo. Ug mo na gibuhaton sa Ginoo kang Daniel sa iyang kinabuhi. Padayon ta. Usa ka adlaw niya na ang Ginoo naghatag siya og damgo ni Haring Nebuchadnezzar. Nakuha niyo Mekson? O kining damgo niya nabalaka siya kay wala siya kasabot. O ang nahitabo Mekson, gitawag ni King Nebuchadnezzar ang mga maalamon niya nga yang mga sundalo niya, yang mga astrologers, yang mga magician, ang mga maalamon kay mga tao to interpret kung unsang damgo. But sad to say mga igsoon, wala gi maka-interpret. Kaya nga naman, dili mutug-an si Nebuchadnezzar sa iyang damgo. Unsaon pag-interpret? Kung pasahon ni mo na mga igsoon, nakutana tong astrologers, Hari, unsa man imong damgo? Nasuko kayo ang mahal na hari. Kay dili istorya sa mahal na hari kung unsa iyang damgo. Natural, dili ma-interpret kay wala man istorya ang damgo. Og timani may ang gahatag sa damgo mao atong buhi nga Dios. Padayon ta. It was God who gave that dream to the king that only Daniel can interpret. Nakuha niyo Mekson? Ang katong damgo nga gihatag sa Ginoo sa mahal na hari, sa hari nga si King Nebuchadnezzar, ang maka-interpret lang ato dili ang mga ang mga pagano, ang mga relasyon sa Ginoo. Ang maka-interpret ato maorog si Daniel. That's why kitagaan si Daniel og gasa sa Ginoo to interpret dreams. Padayon to Mekson. God made a way for Daniel to be known and promoted.
Daniel chapter 2 verse 19. No? Daniel blessed and worshiped God. God has a bigger plan for him. God has a bigger plan for you. Jeremiah 29:11. Amen? Now, nitabo, may isong tungkol kay nasuko kayo ang mahal na hari, kay walay maka-interpret sa iyang damgo, muna ang iyang gihimo nga balaod. Tanan nga mga maalamon nga mga tao sa iyang gingarian, pamatyon, apil silang Daniel. So, naangin siya, amen? Ako, ano yung Mekson? Naangin siya. So, kaya nga naman, ang nitabo, Mekson, Daniel asked, ang nitabo is, gisugo sa maong nga hari, ang iyang sundalo nga, tanan nga mga maalamon nga mga tao is pamatyon. Apil silang Daniel. Ug tungod kay dili gusto si Daniel nga mamatay, ug napay plano ang Ginoo sa iyang kinabuhi, Daniel asked God's help so that they will not be killed. Daniel chapter 2 verse 17. Basahon Mike chapter 2 verse 17. Then, unya si Daniel ginamit ang kaalam o kaligdong, bisulti kang Aryok, ang pangulo sa mga gwardya. Nagisugo sa hari sa pagpatay sa mga makinaadmaon, mga taga-Babylonia. Miingon siya kang Aryok, nganong grabe man kaayo ang sugo sa hari. Unya, isaysayan si Aryok, si Daniel, bahin siya itabo. Huwag mo na itabo, mga igsoon. Yung dari, busa si Daniel, verse 16, busa si Daniel, nangayo og harianong pagtugot o kangatagan siya higayon paghubad sa damgo. He asked for a favor. He asked for a time nga, mahal nari, give me time nga i-interpret na ko yung damgo. Yung dari, isultian niya og niadto si unya 17 unya may pauli si Daniel sa iyang balay og gisuginlan niya ang iyang mga barkada, ang iyang mga higala, si Ananias, si Mishael, si Azarias, bahin sila tabo. Gisultian niya sila nga magpakiluoy sa Dios bahin ni ining lakip pagkamatay uban sa mga makinadmong tawo sa Babylonia. Unya, paminaw, verse 19. Mao ni siya ang turning point sa kinabuhi ni Daniel. From being nobody to somebody. Verse 19 sa Daniel chapter 2, unya ni anang gabi una, gipakita si Daniel bahin sa tanghaga, pinagi sa usa ka pananawon. Unya giday gi Daniel ang Dios nga naa sa langit. Maigsoon, wala na kadtuan sila Daniel. Maangin sila, pamatyon sila. But ming duol, ming sik sa tiilan si Daniel diha sa iyang buhing Dios. Ug usa ka gabi na maigsoon, ang buhing Dios gipadaygan si Daniel kung unsay kahulugan sa dream ni Nebuchadnezzar. Ug sa diyan may tubang si Daniel maigsoon kang King Nebuchadnezzar, nahimong natumba si King Nebuchadnezzar. He was very amazed kaya naman sakto kaayo ang damgo nag-interpret ug ang gipakita ko ang istorya ni Daniel kang King Nebuchadnezzar, because you know what? That dream was from God, and the only person that can answer that dream or that can interpret that dream is the Lord. Amen, Mike Son? So kung bantayan nimo, nangitag pamaagi ang Ginoo nga si Daniel mahimong ma-promote. No? Daniel asked God's help so that they will not be killed. Daniel was promoted to a high position in the king's palace because God made a way when there seems to be no way. How many of you may igsoon nga naka-experience sa pagkamayo sa Ginoo? Amen? Kisa may nakasulay din nga, murag, lantaw niya sa likod sa iyang atubangan, wala lagi siya kapaingnan, pero ang Ginoo nangitag pamaagi para ikaw mahimong maluwas sa imong mga problema. Itaas ang imong kamot. God will make a way when there seems to be no way. Una ang plano sa Ginoo. Muna gibuhat kang Daniel, sa Ginoo kang Daniel, mga igsoon. No? Because Daniel seek God in times of his trouble. Kaya nangayog tabang si Daniel sa iyang buhing Diyos. Mga igsoon, if you want promotion, seek God first. Daniel was promoted. Daniel became a chief administrator sa province sa Babylon. He was made as a governor sa whole province because he seek God first. Ladies and gentlemen, if you want promotion, your boss cannot give it to you. If you want promotion, walay makahatag nimo na, walay makahatag nimo panalangin. Kundi mao lang gyud ang atong Ginoo maigsoon. Kung unahon nimo siya pagpangita, sama sa gibuhat ni Daniel. Amen? Madayon ta. Ngo diri. Daniel's promotion. Kaya nga rin maigsoon. Ang plano sa Ginoo day kang Daniel is to promote him to a higher position. That's why nangangitag pamaagi ang Ginoo because God wants to promote him. Daniel was a ruler over the whole province of Babylon, chief administrator over all the wise men of Babylon. In short, he was the Senate president of that palace. Siya ang
Enrile. Siya ang Enrile anang panahuna. Unawa mo, tibuok mga tao, tanang mga bright nga mga tao, siya mo'y presidente ana. Asa gikan ang iyang kaalam? Gikan sa tumbuhi nga Dios. Nahimo siyang Senate President, nahimo siyang Chief Administrator, nahimo siyang Governor, kaya nga naman, whole province man. Di ba? If you want promotion, if you want increase, seek God first, just like Daniel. Nako isa ka testimony nga maigsoon, na isa ka story nga ako ang nakatunan. Usa ka adlaw niya na usa ka batan-on, ang iyang ngalan si Anthony Rossi. Si Anthony Rossi he was from Italia. He was from Italy. Og at the age of 20, nakipagsapalaran siya from Italy to America. Wa niya maigsoon si Anthony Rossi. From Italy to America. And one day, magtiayon ngaming sagop niya og kani nga magtiayon nakaila sa Ginoo. O kini magtiayon mo ni naghatag mo ni hinungdan nga nahimong naborn again si Anthony Rossi. Kaning duha ka magtiayon. Ug usa ka adlaw niya na sa gabi no nahimo niyang Ginoo. On one Sunday in church, si Anthony Rossi he prayed, Lord, if you give me an idea for a business, I will be faithful to give a portion of everything I make back to work. Back to your work. Isa nga, Lord, kung tagaan ko niyo mong idea, Lord, sa ka business, I will give you the money, I will use my money for your God's kingdom. Ug mo na hitabo may igsoon. That very morning, the idea of fresh squeezed orange juice popped into his head. Ang balikon, fresh squeezed presko, then kumot nga orange juice. Nabutang sa iyang unahuna. He founded Tropicana Company. How many even na kayo na mag-Tropicana Twister? Kanang juice ng lami, kayo bitaw? Ang tag-iya sa Tropicana Twister, si Anthony Rossi. And that Tropicana Twister, the idea na gikan sa tungbuhi nga Dios. O kung itabo, may iksoon, kasi nagibuhat ni Anthony Rossi, hindi lang taman diara. Because God increased him, dili lang siya mahatag og 10% sa iyang income. 50% of his income, iyang gihatag diha sa tungbuhi nga Dios. O mapugi ni Mikeson, tanan na Christian college sa Amerika, libre og Tropicana orange juice. Who wants promotion? Who wants promotion? Who wants increase? Seek God first. Kung wala pa nangayog idea si Anthony Rossi sa tungbuhi nga Dios, dili siya himong ma-founded niya ang Tropicana Company. Always consult, always ask God's help, just like sa gibuhat ni Daniel. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path straight. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Just trust God. Sama sa gibuhat ni Daniel may igsoon. No? Because the prayer of a righteous man is powerful and effective. James 5:16. James 5:16. Ang pag-ampo sa mga matarong is unsa man? Gamhanan o epektibo. Kung gimatarong ka sa Ginoo, say amen. Kung gimatarong ka sa Ginoo, say amen. Then if you will pray to God from your heart, your prayer will be effective and powerful because you have been made righteous because of God. Amen? Muna siya, let's continue. No? Nalay plano ang Ginoo sa iyang kinabuhi. But wala na human diha maigsoon. But Daniel, naay mga kaaway si Daniel maigsoon. Nasa mga gitawag ng mga bashers, mga enemy niya. Kung lang bashers? Kaya sa Facebook, sa mga Twitter. Kasi mga enemy niya. And ako nabantayan nga si Daniel, he was very faithful, but still, even though he pleased God, he did not please everybody. Sometimes, mga igsoon, when we please God, sometimes we cannot please everybody. Example, kung ikaw ka sa encounter, ang imong barkada mo-offer ni mo inom. Gipili ni mo ang Ginoo nga dili ka mo inom. Sanay tabo, na-please ang Ginoo, pero wala na-please imong barkada. Pero ang importante, na-please nimo ang imong manluluwas. Amen? Amen. Muna, even though nahimo siyang gi-promote mga igsoon, but naagi siya mga kaaway, dili gid malikayan. Mismo gani atong Ginoo, amo si Ginoong Hesus, na-experience mga igsoon nga nagbut siya mga kaaway. Bisan wala siya sala, maupo si Daniel. No? Daniel chapter 6 verse 3 to 4. No? Yung dali, chapter 3 verse 6 to 4.
Daniel soon showed that he could do better work than the other supervisors or the governors. Because he was so outstanding, the king considered putting him in charge of the whole empire. Then the other supervisors and governors tried to find something wrong with the way Daniel administered the empire, but they couldn't because Daniel was reliable and did not do anything wrong or dishonest. Ano yung so, tungkol kay very excellent kayo si Daniel sa iyang trabaho, ay nasuya niya, mga kaaway. Kaya nga naman, kung basahan mo ang pulong sa Ginoo, ang hari ay ng panahon na, nagplano na i-promote na po si Daniel. Nakuha niyo, Megson? From a governor to what? To a prime minister in the whole empire. Because in this, sa Bible, Megson, dili mo na sila republic style ang ilang panggobyerno. Monarchy style man na. Just like England. Na hari, na prime minister. So, hari o reyna, ang umusa na prime minister. Tungkol kayo nahimo siyang excellent yung Megson, God, ang katong hari nga wala kay Ginoo, nagplano nga himuon siyang prime minister. But ang iyang mga kaaway, dili gusto nga mahimo siyang prime minister. Wala ang iyang kaaway, nangitag pamaagi nga unsa man, dili siya ma-promote. You know, Megson, God wants you to be promoted, but the devil also doesn't want po nga ma-promote ka. Kaya mo man ang iyang style. You know what? Sa mga naka-encounter na, kasi katuo ka, kaya naka-encounter na ka, ang yawa, di namundang ni mong tintal. Amen? Wala akong ginaingon sa encounter ko. Kaya, now, kaya mga palahubog, dili na tintalog inom sa yawa, kaya palahubog naman na. Ilan naman ang lifestyle. Amen? Kasi tintalon. Katong mga born again nga mga palahubog sa una. Wala tintalon sa yawa. Friends naman sila dito. I-accept naman. Nag-friend request ang yawa, i-accept naman. Nakuha ka niyo, Megson? Kung naka-encounter man ka or wala ilaing tumong ang yawa sa atong kinabuhi is to kill, to steal, and to destroy. Ayaw katingala na, kay mo ginayang plano. Promotion, no? Paminaw, promotion comes when you are excellent in your job, studies, ministry, or business. Excellence brings promotion. I will repeat. Excellence brings promotion. If you want to excel in your study, if you want to be promoted, be excellent in everything you do. Sa tanang buhaton nimo sa imong kinabuhi, dapat mahimo kang excellente mga igsoon, just like Daniel. Because excellence brings promotion. No? If God sees you that you are giving your best for His glory, He will promote you. Amen, amen? Kung makita sa Ginoo nga nahimo kang faithful sa imong pag-eskwela, sa imong pagka-cell leader, sa imong pagka-network pastor, sa imong pagginikanan, sa imong pagpangabi og kalag, kung makita sa Ginoo nga faithful ka and excellente ka, God will promote you because God is the author of promotion. And who wants to be promoted? Who wants to be promoted? Ini mo tabad, be excellent. No, if you say excellent, give your best. No? Look for Daniel's distraction. Og mo na hitabo may igsoon. Mo na hitabo karon. Kaya ang mga kaaway nangitag pamaagi mo na. Giduol sa mga kaaway ni Daniel ang mao nga hari, siya mahal na hari. Paghimo og balaod mahal na hari nga inig tukar sa trumpa, sa trompeta, dapat ang tanan nga mga tao ning maong lugar nato mosimba og muyukbo nimo. Mo ni buhaton nimo nga mahal na hari, mo ni hapon buhaton nimo nga balaod. Og mo ni mahal na hari, kung dili mo simba nimo mahal na hari, itambog sa mga leon, ipakahaon sa layon, manay punishment. Kaya nga nung maigsoon, ako nasabtan nga wala, gyoy bikil si Daniel. Wala, nangitag pamaagi ang yawa, ang kaaway ni Daniel. Yung saman, mahimo siyang mabitik, mahimo siyang madaot. O ang kikabalo ang kaaway nga si Daniel, duol o hinampuon sa Ginoo. Maigsoon, kung duol ka sa Ginoo, mas duol po ng yawa ni mong amutintal. Ano man kay, siya gusto nga maduol ka. Maduol po ni mong yawa. Yung na po sa Ginoo, if you resist the devil, he will flee from you. Pero maigsoon, bisan nga muhawa siya, balik po na siya. Kaya naman, mo man na yang style, mo man na yang target. Muna, nangitag pamagi ang kaaway. Higamit sa kaaway, ni Daniel, ang iyang pagka-Diyos nun. Usahay ang mga igsoon, sa atong kinabuhi, papilion ta, trabaho, pagtuo. Mga igsoon, pangutanon ti ka karon. Papilion ka. Imong laba o imong pagsimba sa Ginoo? Ay, wala may mutubag. Papilion ti ka. Imong laba o pagsimba sa Ginoo?
Imong tindahan o imong pagsimba sa Ginoo? Ang tukuran o pagsimba sa Ginoo? Atukuran? Spinglan. Muna megsoon. Muna gipapili. Muna ni tabo karon megsoon. Yun diri. But Daniel, basahan ninyo atong basahon ng Daniel chapter 6 verse 10. Yun diri. Chapter 10, no? Yun diri. When Daniel learned that the order had been signed, he went home. Sa diyang naibalaan ni Daniel nga naay balaod kay nato, minguli sa siyang balay. Og muna iyang gibuhat. Indot kay megsoon. Mingsaka siya sa pinakataas nga kwarto sa iyang balay, o giabrihan niya ang bintana, o kung sige buhat niya, nagampo siya sa atong buhay nga Dios. Amen? Abi na ko muli siya rin maghilak. Lord, nga naman Lord, ano naman Ginoo? Bakit ganoon? Sinabon ko naman. Ayaw kuminis. No? Anong Ginoo? Nga naman Lord? No? Ano man Lord? Ano man Lord? Pero lahi, sukwahi ang gibuhat ni Daniel mga igsoon. Ikaw daw, ikaw ha? Imagine this in yourself. What if ibutang nga tika sa usa ka kwarto nga puno og layon? Unsa kay bation nimo? Puno. Yeah. According sa history, ang layon sa una og karon lahi. Ang layon sa una, mga wakwakon kayo. Kay mas dagko ang mga layon sa una kaysa karon. O kana mga layon karon nga makita nimo sa safari, actually, napugos na sila kaon og tawo. Kung magdulol pa ganito, makaon yung kapag ka. Pero sa unang panahon, ang mga layon sa unang panahon, unsa man, mukhaon yung tao, mga monster yung kayo maigsoon. Mabinang, na yung mga apostoles, na yung mga igsuon na to sa unang panahon, nagipagkaon sa mga leon, kipamatay tungod sa ilang pagto sa Ginoo. Ba si Daniel, maigsoon, wala siya may hawa sa iyang posisyon as nakaila sa Ginoo. Iyang ampo pag isa sa Ginoo. Giabrihan pag yun niya ang bintana. Hambugiro pag yun siya ng aming ampo. Nakitaan pag isa sa mga tao. I thought he will give up. I thought he will stop serving God. Because he know nga, when he worship ang iyang Ginoo, he will be thrown into the dens of lions. But you know what? He did not stop. He was not ashamed of the gospel of Christ. He was not ashamed of his faith sa Ginoo because he know na ang pagtuon niya sa Ginoo, it will save him from the lions. You know, Megson, in times of your problem, in times imong problema, sa imong pagsulay, ang imong pagsalig, ang imong relasyon, ang imong pagtuo sa Ginoo, mo na makapahimo sa Ginoo nga luwason kaniya, gikan sa imong problema, dili imong kwarta, dili imong pamilya, dili imong leader, kundi ang imong pagtuo, pagsalig diha sa Ginoo. Amen? Muna nitabo, Megson, ingon diri, he gave thanks before his God. Daniel was under attack, but he remained poised and not worried. Instead, he prayed and worshiped God 3 times. Grabe, Megson, 3 times lagi siya. Siguro ako, si Daniel, siguro ko, layon day ha? Ipakaon sa layon day ha? Ipakaon sa layon, saka sa siyang kwarto, huwag ampo siya, mo ampo ko. He was not pressured, Megson. Usahay, sa atong kinabuhi, ato pangunahon ang atong mga barkada, ang atong mga TV, ang atong mga cellphone, ang atong mga Facebook account, ang atong mga kaila kaysa pagduol diha sa gingarian sa Ginoo. And actually, wala ilay makalubas nato, kundi ang pisan niya sa Ginoo, amen. Dili man matagbaw sa mga butang sa kalibutan. Wala klaro kay sa kinabuhi ni Daniel Megson. Kabalo siya nga sa diyang muluhod lang gid siya. Ako niya Megson, ang iyang pagluhod, it will result nga mahimo siyang patyon sa mga leon. Pero mingluhod siya not only once but thrice in that day mga igsoon. O siya na ulaw. Kaya mo tapan ayaw ka ulaw. Ayaw ka ulaw. He was not ashamed of his faith in God even if he will be killed and lost his position. No, mawala ang iyang posisyon, mamatay pagid siya. But he chose his faith. You know, he chose his faith rather than his job, position, and money. Ikaw, Mike Son, kung maabot sa punto sa imong kinabuhi, papilion ka. Gahan kag trabaho, ang sweldo 300,000, pero masayan ka sa kwan, Iraq. Hinakasimba dari sa pilion nimo. Amen, amen? But Daniel, Mike Son, he chose God. He chose his faith in God rather than his money. Dako ba kaysa, he was a prime minister dato, biya siya.
Pero wala to niya gidawat maigsoon iyatong gitsipwera because he know nga lahi dili to ang mga tawag ang Ginoo sa iya kana naapay plano ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Bahalag mamatay siya. Basta dili gyud siya muyukbo sa Ginoo nga dili iyahang Ginoo. Maigsoon, ayaw gyud yukbo ha. Yung taban ayaw yukbo gyud. Ayaw lubad. Ayaw lubad. Ayaw lubad gyud. Kung panaw sa problema ayaw lubad, ayaw yukbo. Ayaw yukbuhi ang problema. Ayaw yukbuhi ang pagsulay. Ayaw yukbuhi ang kwarta. Yukbuhi ang Ginoo. Amen, amen? Amen, yukbuhi ang Ginoo. Ayaw lubad, no? Panahon sa pagsulay, imbes mahadlok o mabalaka, kita mo simba o maampo, hinuon, diha kaniya. Sama si Giwala ni Pastora atong Sunday, push. Push mo yan, Brad. Push mo yan, Ter. Pray until something happens. No? Ampo, no? Ang ikaw, no? Naimutang, unsa ka atong puhaton. Pero maigsoon, mo ginihitabo. Sad to say, naabot siya na, nabutang gud siya sa Den of Lions. Ibutang siya dito. Bisan ang hari, dili ganahan ubutang niya kay he was very faithful, but still tungod kay namay balaod, sinitabo niya, he was punished. He was put sa kuweba sa mga leon. Amen? Karon imagine ni mo na si Daniel. Palibutan og mga 7 feet, 8 feet ng mga lion. Walay labot pa mo tindog. Nagkukay mga kuan. You know what? Dili si Tarzan ang king of the jungle, ang lion. Ha? Pagkabalo mo, di si Tarzan ang lion. You know what? Kung natawan mo ang safari, maigsoon, ang kanang lasang, basta na gani, musagit ka na ginang lion, bisa pag elepante ka, dagan kina. Kay anak ka, powerful ang lion, maigsoon. Muna ang palibot ni Daniel. But, wait, there's more. A miracle happened, maigsoon. Naay milagro ang nahitabo. Sa verse 18, akong pasahon ganyan ato ang key verse sa verse 8 sa chapter 6 verse 18 sa 8 verse 18 verse 23 ingon diri. Unya busa verse 18 ingon diri. Chapter 6 verse 18. Unya gitakom busa apan ang busa gipakuha sa hari. Unya may pauli ang hari sa palasyo ug nagpuasa siya niadtong gabi una ug wala siya na maglingaw-lingaw ug wala siya makatulog sa tibuok gabi. Sa pagkabanag-banag midali ang hari pag-adto sa langob sa mga leon sa pagkaduol na niya misinggit siya titingog nga masub-anon. Daniel, alagad sa buhing Dios. Nakaluwas ba kanimo ang Dios nimong gilagaran sa tanang higayon? And a miracle happened, my son. Nasyak ang mahal hari nga naman kay naiming tubag. Abi niya gulay mo tubag. Ikaw, Mike Son, kung tinahawanon ka panguna-una, wala gyud mo tubag kay bukog na may nabilin. Pero naay milagro na itabo, naay ming tubag. Kisay ming tubag, si Daniel, may tubag niya. Og may tubag si Daniel, kamahalan, hatagan, kauntag, taas ang kinabuhi. Ang akong Diyos, ang imong Diyos, ang akong Diyos, nagpadala og anghel aron pagtakom sa baba sa mga leon. Busa wala ako ninatukba kay wala man ako'y dautan nahimo sa iyang atubangan og kanimo usab. You know what? You see? Ang Diyos nga gisimba ni Daniel mo'y nagtakom sa mga baba sa leon. Unang wala siya gikaon mo iksoon. Timani amo takom sa baba sa mga leon sa imong kinabuhi ang Ginoo wala na ilain. Amen. Una, naay milagro lang itabo. No? Maiksoon, mga tanan ko. Ikapila nakaha, nagipatakom sa Ginoo ang mga leon sa imong kinabuhi. Ikapila nakaha kagiluwas sa Ginoo gikan sa kasakitan, pagsulay, problema, balatian, kawadon. Ikapila nakaha. Kadaghan, amen, amen. Kasi kayong kadaghan na kagiluwas sa Ginoo, amen. Nakay balatian giayo sa Ginoo, amen. Nakay mga Judate kitagbo sa Ginoo, amen. Nakay anak kay mga ipaskwela nakahuman, amen. Daghan kayo mga instances. Ang pangutana, nakpasalamat ba ka sa Ginoo? Maayo. Padayo na. No? Ayaw kalimot, no? Ayaw kalimot. No? Ayaw kalimot o pasalamat sa Ginoo. No? Daniel was in an environment of unbelievers, no? But he maintained his status as a Israelite, as a believer in his God. No? He remained faithful. Karon ang pangutana, karon na ako'y share sa inyo. Mo na siya karon. Di ko magdugay. How to be a lion whisperer. Unsaon nga mahimo kang lion whisperer, unsaon nga ang mga baba sa leon sa imong kinabuhi matakom na.
based sa life ni Daniel. Number 1, be excellent. No? Daniel chapter 6 verse 3. No? Daniel soon showed that he could do better work than the other supervisors or the governors because he was so outstanding. He was excellent. Hindi mo tapad, be excellent. Excellent means extremely good, first class. Be excellent sa imong ministry, sa imong cell, sa imong trabaho o sa imong pamilya. Ayaw ng 50-50. Dapat 100%. No, be excellent. No, Daniel gave his best. That's why he was promoted. No? Gihatag niya ang iyang pinaka-the best. That's why gi-promote siya sa Ginoo. Kaya mo siyang excellent. No? Paminaw, kung ang imong open cell usara ka buok, dapat ang imong energy pang 12. Akong balikon. Kung ang imong cell group karon usara na ka buok, ini mag-cell group ka, ayaw po ka ng, sample mag-cell group mo. Muna yung tao dire. Abot siya. Ang open cell ni mo, usara yung ka buok. Brad. Brad. Sama ka, Brad. Ira ka. Abot na, Brad. God will not promote you in that way. When you have your open cell, bisan usa na kabuok na siya, dapat ang energy nimo 12. Kaya diha ka dalon sa Ginoo sa imuhang 12 liters. Kung makita sa Ginoo nga imong energy usa ra po kabuok din. Nani di ay. You know, my testimony is money. My first member was my cousin si B-Boy. Siya rin kinahungusa, kami rin yung duha. Maraming si Boy Abunda, bita, bottom line ka namang heart to heart. Pati yung Megson, kuhan ko, dili ko mingon na perfecto ko, pero follow up, ato ko sa ilang balay sa gatas, mag-cell group me, mag-hike, mag-plite, hike, plite, hike, plite, hike. Pati sige, buhat sa Ginoo Megson, na-increase nga nahitabo. I complete my 12 and I'm working right now nga, akong 12 na ako, maka-12 food sila. Kaya nga naman, my energy ni B-Boy was not for one person only. It was for 12 or more than persons. Amen, Mike Soon? So kung naka-open cell ka ng usa ka buok or nakaitrabaho ng inani, kung palapasuon ka, ayog settle sa 50%. Give your 100% because God is worthy of our best. Amen? Ako malikon, ang ayan ba, Mike Soon, sa pinaka-the best, ikan nimo? Gamay raman, ang ayan ba mudawat ang Ginoo sa pinaka-the best yung mga time? Kwarta? Panahon? Kusog? Then be excellent. He is worthy of that. Ang ayan siya ang atong Diyos. Ayaw ng salin-salin. No? That's why, kung patayan niyo si Stephen Curry from ang atong MVP and a born-again Christian and a champion, kung mabantayan ninyo, he was very excellent. You know what? He was only the player nga gi-break niya ang pinakadaghanag 3 points, 275 before 260 kapin. Then gi-break rapod niya ang iyang kaugalingong record because he was very excellent sa iyang craft. And when he shoot or when he make a play, he always do this. Sa kabantay ni Stephen Curry nga moana siya. Kabalo mo nga moana siya? Because that is a sign from him nga he worship God through his effort. He was interviewed mga igsoon. Nganong moana man ka Stephen Curry, nganong kasyat ka moana man kasi mong heart din, iyan na limos taas. Sa meaning ana. Ang meaning ana is he worship God through his playing sa basketball. He gave his best. Give your best mga igsoon. Be excellent just like Daniel. No? Ewan dali, kung suguon kag panghugas, apilin nilang punog pagpanilhig. Amen, mga igsoon? Nakuha niyo akong point? Nakuha ko ninyo? Kung sagot kasi mo leader o ka ng mag-pencil ka, yapin lang po pag-invite kaysa mag-pencil ka. Kung sagot kang palampaso, yapin lang po pag-panguklas na nilabhan. Sige na pag-ulan karon. Hindi na maugaw, waka uniform. Nakuha ko niyo, Mike Son. Be excellent. Number 2, gamay na lang. Number 2, be faithful. Yun, tapat, be faithful. Daniel chapter 6, kaya punta, ba't karon verse 4 na. Verse 4 ta. Verse 4. Then the other supervisors and governors tried to find something wrong with the way Daniel administered the empire. But they couldn't because Daniel was faithful and reliable. No? He was faithful, my son. Nahimo siyang matinud-anon
no, sa trabaho nga gi-assign sa iya sa Ginoo ug sa mahal na hari nga iyang gilagaran. No? What do you mean by faithful or being faithful? Faithful means support, having or showing true and constant support or loyalty. No? Faithful to his king. No? Yag yung kuan, bisan dili makitaan sa mga tao nga naningkamot siya but gibuhat gid niya iyang party maigsoon. Mga leader, mga cell leader, mga cell leader, mga ginikanan, mga negosyante, mga estudyante, ug uban pa. God loves faithful people. Faithful people doesn't give up in serving God. Ang mga tao nga matid-anon diha sa Ginoo, dili gyud sila muundang o papangalagad diha sa Ginoo. Kaya nasayod sila nga ang ilang pagka matid-anon mubunga ginag panalangin gikan sa Ginoo. Faithful in prayer, faithful in consolidating, faithful in cell grouping, faithful in your work. Because God loves faithful people. No? No? Kung tagaan ka o ka ng staff sa imong leader, ayaw og kuan, ayaw ka nang reject, but dawatan ni, be faithful. Because Daniel was faithful because he was a God pleaser, not man pleaser. Kami na on. Well, nag-work si Daniel as a governor, as a chief administrator sa mga wise men. He worked excellently. Nung trabaho siya sa iyang pinaka-the best because not only tungkol kay i-assign siya, but he worshiped God through his trabaho, through his faithfulness, because he wants to please God, not his king. And when you please God, blessing will be upon you. Stop pleasing people. Stop pleasing your friends. Stop pleasing your family. Start pleasing God because pleasing God is ang pinaka-the best nga angay buhaton sa kakistuhanon is to make God happy. Last, how to be a lion whisperer. Number 3, be prayerful. Oh, making Domingo, fresh pa kayo ang pulong sa Ginoo sa tuang senior pastor, igamit sa Ginoo si Pastor Alita. Do not worry, don't quit. Pray constantly, pray consistently, and pray kanang ayaw pagduha-duha. Pray persistently. No, I believe mga igsoon nga yun dre. Praying or prayer is not just a necessity but a privilege. Amen? Muampo ta ditungod kay natin gikinahanglan lang, but muampo ta diha sa Ginoo, muduol ta diha sa Ginoo pinagi sa mga pag-ampo because ang atong pagduol diha sa Ginoo pinagi sa pag-ampo makapahimo nato ning suod diha kaniya. Amen? Amen. No? It brings closer you to God. I mean now, the more you pray, the more you will know God and the more you pray, the more you will know Him, His promises, and His plans for you. Kung the more ka magdugtong diha sa Ginoo sa imong devotional, the more you read His Word, the more you pray, the more you commune with Him, you will also know more of His plans for you. But kung dili ka magdugtong diha kaniya, wala po'y mahitabo, wala po'y increase nga mahitabo. No? Listen, how many of you agree nga mo ni? We are all products of prayer. Kasi mo to nga, kita ang tanan, produkto, resulta sa pag-ampo. Ikaw nga galingkod ka karon sa imong lingkuranan, nagsimba ka sa Ginoo nga naman kay either na nag-ampo nimo or nag-ampo ka sa Ginoo nga dawaton nimo siya. Kita nga tanan karon sa palibot nato. Kani makita nimo. Kini tanan nimo makita. Ako maigsoon, ikaw produkto ka sa pag-ampo. Kung wala ka ampo ang ginikanan nimo, kung wala ka ampo ang leader nimo, o kung wala ka ampo diha sa Ginoo, do you think makalingkod ka karon? O naa daw? Kung wala pa ka-ampo, kung wala pa gilakan sa imong lola, gilakan sa imong leader, gilakan sa imong pastor, gilakan sa imong ginikanan, do you think makalingkod ka karon? Dili ka kalingkod. Kay kitang tanan, we are all product and results of people who prayed for us. So don't you ever say nga prayer is boring. Prayer is a privilege. Prayer is very helpful. Prayer is very effective and powerful. Kung ikaw na ay dugtong na ay pakigsuol diha sa tong buhi nga Dios. Sa katapusan, Daniel was in a hostile environment. He was an alien sa kalugar. Tanaw ko nung isa do. But he found favor because of his godly character. Nahimo siyang increase sa Ginoo nga naman kay nahimo siyang naa siya kinaiyang nga Dios nun.
Dili religyoso may igsoon. Kundi Diyos nun. Now, we are like Daniel also. Amen? We are surrounded. Every day we go to our jobs. Kada adlaw we go to our trabaho, eskwela. We are surrounded by unbelievers. Amen? Kasi mo tuwa na. Kada adlaw, matrabaho ka, palibot ni mo mga wala kaila Ginoo. No? Sometimes we are persecuted. Amen? Kasi nakasulay din nga gi-persecute siya, ikaw siya, gibinuangan siya tungkol sa iyang pagtuo. No, isulayan siya. Just like Daniel. But like Daniel, he just prayed to God. I-acknowledge niya, may igsoon, ang Ginoo sa iyang sitwasyon. Aminaw. Kabulo mo nga nung wala nahadlok si Daniel sa mga layon na nagpalibot niya. Kay naay, the great lion inside of him. The lion of the tribe of Judah is the Lord Jesus Christ. Kung basahon ni mga pulong sa Ginoo sa Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego was sons of Judah. Judah is what? Israel. The lion of the tribe of Judah is the Lord Jesus Christ. I would like to show something, a picture. I want you to quantify this picture. Masama na siya nga hayop. Isa kita nyo, Chronicles of Narnia. Isa kita nyo, Narnia. The Chronicles of Narnia. Ang Chronicles of Narnia, ika na siya kang C.S. Lewis. Si C.S. Lewis is a born-again Christian nga author. My late father encouraged me not to watch Harry Potter, but rather watch Chronicles of Narnia. Because Chronicles of Narnia, giportray na si Aslan, kailan mong Aslan? Katong layon? Kabalo mo nga si Aslan? Muto siya, Ginoo, may igsoon. Ako na, you know what? While I was watching that movie, nakahilak ko. Because ang mga bata, ang mga aktor, they were, excited kasi sila, kisa ni si Aslan. Kisa ni King sa Narnia. Kisa mo kuning hari God, kaning si Aslan, kusgan man daw ni siya, gamahanan mo daw ni siya. And you know what, Mike Zon? Kanang salida, Mike Zon. Sa diyang naabot na mga bata, sinaytabo. I was so excited kayo, kinsa mo kini si Aslan. Kaya wala ko kabalo ba, kinsa si Aslan, kinsa ning hari sa Narnia. Mami gawas, layon Mike Zon. And ang Holy Spirit, nag-istorya na ako. Nak, kanang nigawas ng layo nak. Ako ang layon sa imong kinabuhi karon. Usa nga layon imong gatubang karon sa imong kinabuhi nak. Basta na ako magpuyo nimo. Usa ka paakan, usa ka karora na nako nak dagan tanana. I was so touched on that movie, Panginoon. It's very simple nga movie, but that movie was changed really my life. And you know what happened? Sila pagawas ni Aslan. I was so amazed kayo sa salida, sa layon. And ako nakita ba? Ako na-portray. Anak ko sa salida. Yes, Lord, ikaw na. Ikaw si Aslan, Lord. Ikaw ang lion of the tribe of Judah, Ginoo. You are very powerful, Lord. And you know what happened? Ang mga palibot ni Aslan, ang mga tao sa iyang palibot, nang luhod tanan. Kung natawa ni mong part 1 sa Narnia, tanan nga mga tao sa palibot ni Aslan, nang luhod. You know what? Every knee will bow and every tongue will confess that the lion of the tribe of Judah, Jesus is Lord. Kana imong problema karon nga gatubang pagsulay, uyukbo na tubangan sa Ginoo. Because there is this great lion and his name is Jesus. He's living inside of you right now. 2,000 years ago, Jesus Christ came as a lamb. Amen? Name mo siya nating karnero. Kung napulong sa Ginoo, without the shedding of blood, there will be no forgiveness of sin. Kung walay pag-ula sa dugo, walay pasiluan sa sala. Usaya man isa nakalimot na ba? Once nga magpuyo ang Ginoo sa imong kinabuhi, dili na siya karnero. Layo na siya. If I say layo na siya sa imong kinabuhi, unsa meaning ana? He is the master. He is the Lord of your life right now. He is not anymore the Lamb of God. Kay 2,000 years ago, He gave already His life sa cross. Karong buntaga, may gusto sa nangalingkod ka.
Unsa man siya nimo sa imong heart karon? Is he still the lamb or he is now the lion of the tribe of Judah? That's why many of us fail. That's why many of us makasala, masayop. Sir, kabulutan nga dili maayo. Kaya nga naman, dili man siya lion, naging papuyupan nimo. Kaya if really nga siya lion sa imong kinabuhi, you will do His will. Dili ikaw ang master sa imong kinabuhi, dili siya ang master sa imong kinabuhi. Sa katapusan, when the lion lives in you, everything will bow to you. Everything will bow to Him. Sin, sickness, poverty, and even Satan. Dili si Daniel, it was not Daniel who silenced the lions. It was God who silenced the lion. It was not Daniel ang lion whisperer. It was God Himself. And when you accepted God, kung nabato ni mong Ginoo, or papuyon ni mo siya sa imong kinabuhi, nga as a lion sa imong kinabuhi, mahimo mahisama po kaniya, mahimo po kang lion whisperer. It was God who silenced the lions through Daniel's faithfulness and prayer. Yun na rin. Romans chapter 8 verse 31. If God is for us, who can be against us? 1 John chapter 4 verse 4. You, dear children, are from God and have overcome them, because the one who is in you is greater than the one is in the world. There's a lion living inside of you. The lion of the tribe of Judah, the King of Kings, Lord of Lords, Miracle Maker, magnificent, eternally wonderful, beautiful, marvelous God, all-knowing, and so on and so forth. And He is in you right now. That's why you don't have to be afraid, because the great lion is in you. Amen, my son. Greater is He. The one who is in you is greater, no? If God is for us, who can be against us? Amen? Amen? Layon ba siya? Layon ba siya sa imong kinabuhi karon? Then kung layon siya sa imong kinabuhi karon, just like Daniel, you will be a lion whisperer. Itong pabakan ng Ginoo Megsoon. God bless. Salamat sa pulong sa Ginoo. Praise. Hallelujah. Unsa kadako nga testimonyo sa usa ka kinabuhi nga nasayod ko di lang sa panahon ni Daniel kaning mga tawhana nahimong panalangin, kundili sa atong panahon daghan pa kaayong mga Daniel nga nangabuhi karon. Amen ba? Usa ba ka ani karon sa atong panahon? Ako kay nga panalangin ang kinabuhi ni Daniel. Kung tinud-on nato ang Diyos, tinud-on po tagtabang sa Diyos. Kung ato lang somewhat dula-dulaan ang pagpangalagad o pag-ila sa Diyos, di nato matilawan ang nagian ni Daniel. Ba't kinahanglan makasabuta sama sa giingon, kompleto ng ayo giingon sa atong magwawali. Kung ang Diyos dapig nato, kinsay makabatok nato. Wala. Salamat. Kay niya ang leon sa Huda, si Jesus, sa atong kinabuhi. Ang kanindot bitaw mga igsoon, sa gibasa ni Seth ganina, niingon dire ang Biblia, nganong gitakom sa Diyos ang ba sa leon? Ngano?
Di lang kay si Daniel mainampuon, excelente. Niya. Wala ako nila tukba, kay wala man ako'y daotang nahimo sa atubangan sa Diyos o sa hari sa Babylon. Wala ako tukba sa leon. Gisanta sa Diyos ang leon. Kay wala siya'y nakaplagan nga daotang nahimo ni Daniel atubangan niya. Usahay, ang yawa meant it for bad, but God meant it for good. Bantayan na to, kay dunay panahon, nga testingan ta sa Diyos atong pagtuo. Kung tinuod pagyud ta, nga nagbarog sa pagtuo sa Diyos. Kung makabsan na tag kwarta, musimba pa bata sa Diyos. Kung hulgaon ta, musimba pa bata sa Diyos. Pero si Daniel, ilabay na sa leon. Imbis ka usara mo ampo, katulo na noon. Imbis ka pugngan, puyo na noon ta sa simbahan. Hello? Amen ba? Imbis pugngan, sungsong hinoon pa kayo. Because kabalo ka, kinsay nag-uban nimo sa imuhang journey paingon niya. Manindog ta mga igsoon, karong buntaga. Naay ubay-ubay nato diri karon. Nga gilimitahan nimo ang Dios nga mamuhat sa imong kinabuhi. Naay panahon nga magtinalawan ka sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Naay panahon nga nagduha-duha ka sa Dios. Kung mahimo ba sa Dios ang imuhang na-experience karon nga lisod. Pero base sa atong nadunggan ni Daniel, ang imong Dios, ang Diyos nga atong gianhi diri. Kaganina pa 5 o'clock, before 5 o'clock na anak ko diri. I will end this day, this morning, 12 o'clock, 1 o'clock. Kaila ko sa akong gianhian. Kaila ko sa Diyos nga akong gihatagan sa akong panahon. Sa akong tithes and offering, kaila ko niya. Kaila ko sa Diyos nga akong gihatagan sa akong kusog. Mauna, all out gani ko o all out gani ka, all out po ang Diyos mo suporta nimo. Pero this morning, dunay uban nato nga nag-hold pa. Yapang gilimitahan ang Diyos. Nagani uban nato, always hearing the word of God. Sige nakadungog. Pero wala gyud muhimog tikang aron ka nang nadunggan mahimong matuman sa iyang kinabuhi. But this morning, ang challenge sa Diyos na to, ang Diyos, ang leon sa Juda, kung maunay imong gidawat karon. Igsoon, dako pa kay siyang mahimo sa imong kinabuhi. Daghan pa kay siyang matabang nimo kung imong ihatag ang tanan. Kung wala kay pugngan sa imong time, sa imong kwarta, sa imong panahon, di nimo ihikaw sa Diyos, imong ma-experience ang mga kaibulungang butang nga gusto pa sa Diyos maabot nimo. Muna ning buntaga, Kristohano na ka, pero wala ka matukma diri. Nagbuhat gihapong kag sukwahi sa plano o kabubuton sa Dios imong kinabuhi. Naghimo gihapong kag kaugalingong dalan, dili dalan sa Dios. This morning, igsoon, ayaw na paglangan pa nga ugma pa ni may tabo, sunod adlaw pa ni. Desisyon ni karon, tinud-on nako ang Dios. Kay ang Diyos ni Daniel, morning Diyos karon nga akong gidawat sa akong kinabuhi. Amon, kanaka sa imong gilingkod
dalan karon. Naka sa imong gitindugan. Bisag Kristohanon ka, sukwahi gihapon ang dalan nga imong gisubay. Nagkinabuhi gihapon ka sa imong kaugalingong gusto. Nagkinabuhi gihapon ka sa sala. This morning, igsoon, dili ka pamuhat ang Diyos nimo kung dili nimo itarong ang imong dalan sa maong kinabuhi nga gusto sa Diyos kinabuhion nimo. Kung ikaw ni karong buntaga nakadungog ka sa kong tingog, Christian ka, lahi pagyapon imong dalan. Karong buntaga, ako ngang gihagit, pinud-a ang Diyos, subay sa dalan sa Diyos. Aron ang Diyos makahimo kay bulong butang sa imong kinabuhi. Ari diri sa atubangan igsoon napatay time. Gusto ang Diyos mo ministeryo ninyo mong pahibalo nimo. Nga usa siya ka Diyos nga buhi. Usa siya ka Diyos nga mutabang nimo. Usa siya ka Diyos nga gustong mo mutakong sa daghang kayong pakigbisog sa imong kinabuhi. Apan dili siya kahimo kung di ka mo desisyon. God, this time, Lord, piliun ta ka, Lord. Piliun na ka na akong Ginoo. Dili na nako pahimuton akong barkada, akong ginikanan, akong amo, ang mga tao sa palibot. Bisan pa akong kaugalingon, Lord. Dako pa kayo mabuhat ang Diyos sa inyong kinabuhi. Dagan pa kayong butang ang Diyos. Gusto buhaton pero dili siya kabuhat. Nangita siya matinud-anon. Nagbuhat og tarong siyang atubangan. Nagpahimuot niya sa tanang area siyang kinabuhi. Wala mo muani sa tubangan aron i-condemn mo sa Diyos. Mianhi mo tungod kay ang Espiritu sa Ginoo. Mipalihok ninyo karong buntaga. Nga enough is enough. Pinili ko sa Diyos. Barugan nako. Ang tawag sa Diyos akong ginabuhi. Napabay na adi sa gitindugan. Basin mo na imong chance karong buntaga. Mayong tag say yes to God. I will say yes to God and no to the world. Ako nang taligdan ang kalibutan. Gikan ko diya, walay tarong ang kalibutan. Ang barkada mawala. Kung wala na kay kwarta, wala kay barkada, igsoon. But God, uban nimo sa walay katapusan. Siya lamang ang bugtong, kadangpan. Siya lamang ang makatabang. Asa mang kadapit, nagapos, isurrender na sa Diyos. Asa mang kadapit, nagapos, nagpahimuot, isurrender na. Give it away. Ihatag sa Diyos ka ng tanan. Lord, kaning area ha, Lord. Huyang ko kaning area ha, kining dapita. Dali ko mapil di, Lord. Di ko kabarog. Kay asa gani imong kaluyahon, sadyang isurrender nimo, muabot ang kusog sa Diyos nimo. Kalayahon nimo, babayi. Surrender na. Kalayahon nimo, lalaki. Surrender na. Kalayahon nimo, butang, hakog kag butang. Imo na lang ikuan ang imong kinabuhi sa Diyos because nag-apas kang butang. Surrender na. Dili na hikaw sa Diyos, tagaan pagkagdaghan. Gusto sa Diyos, walang kompetensya sa pagkila kaniya. Thank you, Lord. Hallelujah. Human ka nag-surrender, ana, igsoon. Humana mo na mo i-give up sa Ginoo. Dawata karong buntaga ang pabor sa Diyos sa imong kinabuhi. Bagong sinugdanan kauban ang Diyos.
A new beginning, ang bagong sinugdanan mag-aabot sa imong kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Bagong sinugdanan kauban sa Dios. Dili ka biyaan, dili ka talikdan. Ang Dios maglikon nimo. Leon sa Huda, kasaligan mo dumala nimo. Ipatasi mong kamo tubangan sa Dios igsoon. Kung kanimong nagtindog diha, di pa siguro nimo gibati nga ako di nga time. Basig feeling nimo na apakay another time. Pero ingnon ta ka dili nimo usikan ang challenge sa Ginoo. Father, I pray nga ma-prove nimo sa matag usa nga nagtinuod nimo nga Diyos ka nga buhi, Diyos ka nga mutakom sa mga pagsulay, mga kalisod, mga balatian, tanang among agihan sa among kinabuhi. Sa dihang magkinabuhi mo ipabor nimo. Sa diyang magkinabuhi may makapaymuot nimo. Di lang sa sulod sa simbahan, kundi sa among panibalay, sa among trabahoan, sa eskwelahan, bisag asami, wala milaing amo, gawas ka nimo. You are the master of our lives. Lord, akong gikumit, ako maigso na tubangan, nga mihambol silang kaugalingon, mihila silang kaugalingon, Lord, nga ang tanang kaluyaw nila, muna kababag nila, magtinaw-naod nimo. But right now, I release the strength of your Spirit, Lord, nga makamove on sila, makasugod silang bakong sinugdanan. Kauban nimo, Ginoo, di na magpaimuot sa uban, kundi nimo. Bless them, Lord. Maana ang Espiritu sa kaisog, sa pagtininuod, sa pag-ilang, pag-alagad o pagkigugma nimo. Sa ngalan ni Jesus, be it maabot sa imong kinabuhi son, dawata na sa imong kinabuhi, gitagaan kag bagong sinugdanan sa Dios karon. Dawata na kinabuhi. Oh, go and sin no more. Hallelujah.